Hey yo! Hello, what's up mga kois? Good morning and once again welcome back to my YouTube channel. Right. So for today's video mga kois and mga ads. Pila pa mga ads kayo unfair ba kay mga kois for today's video guys, naami bisitahon. Actually na koy kauban. So naami bisitahon. Bisitahon ako karon ang pinakasikat nga vloggers diri sa Tibok Siquijor. Oo. Kabalo mo kinsa? Ng Siquijor Viners. Alright. So among adtuon sila karon sa ilang set, mag-shooting sila rong adlaw. So ayan. Madto may kay mutanaw ko ani nila kung silang mga abilidad ani kadamang behind the camera ba kay kung mapansin nimo sila mo drama ron ma-active. Ngilngig kayo. Perfect na kayo mga acting pero akong tan-aw ni ko si barog ani nila ganang maga-shooting sila. Oh, so ayan, di na ko lang anon. I-update naman ako later. Lamang intawag kalimti itong amuang Siquijor Viners ug napay wala ka subscribe mo lang to ani palihog mo lamang intawag kog subscribe ug sa So what's up sa pangawakwak. So right mga kois, let's go. Actually na nami sa highway. So ang service di ay. Yan. So akong kauban, akong amigo, probinsyanong Siaw. So guys, please also subscribe his channel. Tara guys, oh, kini siya. Probinsyanong Siaw. Okay? So kami karon may magkuyog. Kami may samok-samok sa mga bikers sa adlaw. So let's go. Para di ta maka-violate sa balaod. Of course, natay helmet. Then mas, pismas nimo. Pismas. Kita. Basta mag-aim slow ka mas. Okay. So, mas. Alright, so see you. Alright mga kois, karon nana ko sa venue. So ang venue karon nga ato ang ilaang shootingan. Siguro sa mga nakakita gyud sa ilaang sa mga nagsunod gyud sa ilang video, sa ilaang mga vlogs. So kini nga area familiar kayo. Diretso sila naglantanay. So kini nga balay guys, naami sa balay ni Moymoy. Nakaila mo ni Moymoy? Si Boy Bungol. Okay. So nami karon sa balay ni Boy Bungol. Wala pa ang uban. So ang ilang director si Magditong Squared nana. Nasa Squared dio. Dayon si Bubong og si Dokyo. So karon guys, actually ang director, hi Bong, hi. Si Bubong Bernadette na siya. Hi Bernadette. Hi to your vlog. So karon guys, akong giatngan nila ang idol kay nako ng ilang director gyud. So ngilngig kay ning director mo nang kutob sa iyang buhaton, ako ning akopyahon. So karon gusto mo man kung maka-cut on pagka mahimong maayong director. Pero pagkalibang. Kini sa akong unahon. Kay dili man daw siya motudlo nako kung dili ko maka-cut on og luto. Pero master ra ba ko muka mutilaw ani square. Okay ra na sir. Boy tilaw ra ko square, boy tilaw. Ayan guys, ang pinaka ngilngig nga director sa Siquijor. Karon mo ako pakita ra mo gani nga kuan kay abi kay nanay sa mga daghang camera ba duha ka box karon muhiwa pud lamang ta. So nya off cam. Wala na kay human naman. Bitaw guys, so ma-consider ginako nga usa gyud sa pinaka nindot nga opportunity karong adlaw nga mahimamat nako ang Siquijor Viners. Labi na gyud ang ila ang gwapong director. Si Magditong ulog. Magditong Squared. Ulog bro, na ito. Ana shit. Karon pa mo. Ako. Nana si Boy Bungol. Bisa dagway ni. Tagasa din ng uyab ng Squared. Bungol. Bungol. Ano yang uyab bol sa iyang salaringan. Hi boy. Boarding house. Ga school na pod. Gusto mo. Shout out dahil sa uyab ni Moymoy. Matres yung uyab kay kabalo na mo makatagog pagkaon. Pagkaon. Inanak na dapat gid. Palanggaon gid ni si Moymoy. Palangga agyod magabi
dulog ra. Ay wala ko ah. Wala. Dulog ra gyud. Wala. Iya tanay. Oh, Eh mga tugaw man ang mga kuan. Mga board mate. mao gyud. Dili ka ay tawar. Di mo makaingon pa lang halabdanon. Moy, may buntag moy. Ay Oh. Dayon moy, ay kaulaw moy. gusto mo? Ito. Maglasin. Dili ka magkilaw. Ano ko makitag Ilaw mo. Ngano man hintagam? Kitag-tiya. Ngano man hintagam? Panghimbolo si Ay hari ka bungo, hari ka bungo. Ikaw lingkod. Ay lagi pagsirbong kay wala ja ko ka. Kuan mo. anak niya. So guys, busy kay sila ang preparation sa panel. Dinano na sila kanindot, sa di pa sila mag-shooting. Oh. So dili pa sa di pa mga saba ng ilang director dia. Dali ba mga sa magkaon mo sa. Ikaw na sa. Oh. Ayan ang boss gondaan ng iyang mga artista yan niya pangasabaan. Ikaw si Bubong pagpansit murag pinakatasan na iyang hiniwaan. Ha? Murag. Murag minudo imo abong? Murag ito may cook sa. Yo, itu yuk mga nakaroon makatinginig siya ito ah. Dili yo. Patuloy na. Ito na. Ito na. Ah, silawon. Inano sila kanindot guys, nag-teamwork ba? Diyan mo makita gyud ang ilaang kon bitaw, ang ilaang sa tawag ni banding. Dili mo makita kung unsa ni nagubot. Oh. Usa magubot gama og video. Mo na akong gipangandoy biya nga makita nako sila behind the cam. Behind sa tawag na, behind the cam gani. Likod sa kamera. Lagi na jadi mo magagunit og kamera na magablog vlog. Di jadi lalim. Kanang Muliso. Kana magagunit anang kamera oh nang laylay ko. kawoy gyud na. Oh. Ay, bugibong. Dito hon man kana. Kilawon ba? Dito makilaw. Magkilaw. Dito hon man gud ay. Ako managreklamo kung makikipangsakitan og tiyang. Kaya palibanga. Iwa-iwa na, ito lang yung pasangilan. Ako pasangin lang ninyo. Di Ano man? tayo Og magsakit ng magsakitan tiyan. Mga matay man mo diretso. Panghiluan man tamo. Di that's. Nagmahurot yung biners. Gamay na laway. Si director na laway way bilin. Kasabanan. Wala na. Wala kasabanan. Bago para bang nabuhat ang ka Bernadette. Mga naman na si Juan, si San Pedro Hado, Bobong, balik sa Yuta, kaya wapa ka nakadaghan og subscribers mong vlog. Oh. Wapa ka Balik yan ka laging sulod po na ng bake. Awa. wa pa ka na monetize bubong. Internet pagkabaki ng iyang Juan. Oo, pag ikaw bakit? Banda ko ang pagkabaki buyag ba? Tayo, wala mababoy dan tayo. Do alam na bake, baboy. Sumipiat na ron. Brahman na bake. Oh. Braman nga bakit? Rasa din baki. Okay ra man pud bang kay basig ka patimbang na pud baki ba. Dagan sa mong baki. Tino sa bitaw, bakbak mo na no? Bakbak ng Juan. Nakaon mo na? O galing ko na. Wala po nagmanong ko. Ano ko na? Na, dire ka na Words? Killer? Negros. Asa ni Gross? Para nagkakaawano na mana ko tao bakit ang panahon. Kaong di ako bisa yun sa kaos-sawa, kaong. Kaos ibid. Ano si Bubong? Yee! Kalam. Balaki ko kay Pins ra ako. balaki ko kay kung nawon digi kung taon na. Lami ko na. Kana kanang kanawa. Sawa na kaon ko sawa sa una, elementary pa ka. Giuwat ko nila. Ang dali ra ba kay kuwaton ba sa kaon? Ako dahil giwat kong kaanding pahila. Ang pagkuman ako kaon, kita na ko ng panit. Nagihalayhay naman ng panit ng sawa. Oh, sawa di ay. Baksan mo ta baksan mo makasagara makaon no. Bakit? Oh, guys, nabot na po si Papi Birds. Si Papi Birds ay. Ha? Did you buy any boss? Hindi mo nga na. Hoy! Tukas ha? Pupong pa ka? Ay, Paps! Nasa laag ko, Paps! Matay, maning atong naong mangit-ngit man kaayo ito bag kamera. Karon mga kois, ayan, mga kois. So hinahinay na nangabot ang mga Hangin! Ayaw, kuwag ka na yung camera, no? Sa puga. Mura ba tagwa na anak dani? Anong klaseng hangin ang humampak sa'yo? umampak. Yeah! So dali guys, sa sulod, si Dokyo.
Oh, Dokyo Vlogs. Busy sa kay ako nagilantaw ni. Gadula di ay. Pornhub. Dayon kini siya si Bernadette. Ano, hindi mo ka-pansit si Bernadette. Orang na siya ron di ma siya ron di mahiwa ng Naon sa ni Paps? Kasi nahitabo ni Paps. Hiwa na gani ng kamot anak. Yes. Sumuray ko na. asa mo may kulam. May dyan para mananap man ka na. Naganapaw. O, nanap Hay, tumuli na. Oh. Dili Ait nagpuluan. What's up? Ayan guys, thank you so much for watching this video guys. So, diri lang sa tama na kay taas ra kayo kung actually taas pa ni siya nga video pero wala na ako gihurot kay taas ra kaayo. So, insert lang ko kadali. So, grabe. Actually, this is the second time nga nagkita mi nila. Nila tanan gyud, nila tanan. Atong first time na mong kita, kompleto sila ato, kompleto. 12 sila gid kabok. So karon or kini nga kita namo gamay lang kay absent ang uban. Dayon kini sa first video nga inyong nakita kung mapansin nyo, square do pa lang akong nakatabi ani or akong napakita og si Bubong. Di Bubong tapos si Dokyo. So dili pa gyud kay ingon nga tanan. Dili pa. Atangi ang second video guys. Grabe. Diya sa second video makaingon na mo nga diha na gid nato makita gyud sila kung unsa gid ni sila kung square do pastoryahon unsa gid sila kagubot behind the cam or before mag-shooting before magbuhat og comedy skits. Grabe. Pero grabe guys, appreciate gyud kay nako ang ila ang kaayo ka maabi-abihon. Imagine ha, libre ako paniudto lumiya kay pansit. To shout out sa nagluto, Chef Bubong o sa nagprito. Si Moymoy, Chef Moymoy. So guys, grabe. Sa mga wala pa nakakita gyud sa Secure Viners in person, makaingon gyud ko nga kung moabot ang time nga ma-meet niyo sila, ma-appreciate gyud ninyo sobra. Butan kining mga tawha. So deserving gyud sila pod nga musikat og mudako og inana kadako ang nila ang community tungod kay grabe makaingon gyud ko nga kon yun, buotan gyud kayo. Pero kung makita nimo sila kanang magkulitan na bitaw sila, kanang magasinipat na bi sila. Sos makayon ka nga nag-away mo siguro ning mga tauhan eh. Atange sa second video, sa second episode ani atange. Dito niyo makita gyud unsa gini sila ka bibo. Sa kabibo sila behind the cam. Ayan. So shout out sa tanan nga mga nakita ani nga video, labi ni gud sa nga wala pa naka-subscribe guys. Para ma-update mo, so maabot pa na akong videos kay dili man gini siya ingon nga kinira ang time nga makikita ko sa ilaha kay syempre ana magid mi dire. So hopefully mautruhan pa ni nga mga higayon nga magkita ni nila usab. So para ma-update mo guys sa umaabot nga mga videos nga akong ipakita pod, kuyog sila o ang uban pa nako nga mga videos, ako mong ganyo nga i-subscribe, i-click ang subscribe button tapos i-hit ang notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos naman. Alright, so see you.